Mo pa yung takon maubos si pare ito nga. Gimpasudi ka iya. Kay mangungumprak buwas. Pare, adi na. Uy. Ano pare? Naubos ko na pag sinudoy-sudoy din na kamansihay. Aw, hindi mo kita daw. Oh. Ba daw, mapistik ka. Kay wala man inihalin biso sa. Kaya mo nim siring sinudoy-sudoy la. Papasok. Kamatay na pare, John. Susuguhon ko pagpasuli tani nga akon. Isda kanin lobe. Sa gisiyon manininganin kuan. Budlis. Awat man. Okay. Oh, bay pare kay nakitang ko ikaw. Kanina ko pa ikaw gimbibiniling. Pare. Mapalayo na ko pagpasudoy. Uy. Takon ko na di man. Ano ito? Lubingan ng isda. Mapalayo ko pagsudoy mo pare. Natagan na lang kung maubos. Awrek. Iksudila ha. Oo. Iksudila. Wala problema. Manit ko pare. Manit ko. Okay. Dama ko ito mamalit. Kato. Oo. Kato na lang pala ha. Maubos ito ha. Sige, Iksudoy pare ha. Sige, papakadya ko. Oh, iksudila. Dito. Pakwenta ko maubos. Lobe, isda. Lobe, isda, lobe. Lobe, isda. Lobe, isda. Isda, lobe. Lobi at to ang isda. Pakari daw. Kari ka di daw. Ko na daw. Ano niya baligyan eh. Dire, ipapasudoy man lang eh. Dili kay mapalit ak. Isla tong lobi. Ipapasudoy man lang ni pare Michael. Daw nga piniste ka kay wari. Kay mapalit ako. Hino nang serengay mo nga ko papasudoy la. Ni pare Michael, ipapasudoy man lang eh. Na kari kay mapalit ak. Daw pa ako na daw ak. Daw ano. Adito na ako nga sa gisyon nga tadi nga lobi kay ako natukan dun. Hina. Dire Kali lagi kay babayaran ko oh. Dire lagi to baligya nga pistik ka. Kay bay magisagi pare Michael. Daw nga piste ka kay babayaran ko man. Dire lagi to baligya. Ba daw. Mabubuturan tiyan isda. Kanina pa ito niya na ako din nakikitaan pinistiya. Walang mat nga yan niya babaligya imbis mapalit ak. Tuwari klaring tao. Mo pa yung takon maubos si pare ito nga. Gimpasudi ka iya. Kay mangungumprak buwas. Pare, adi na. Uy. Ano pare? Naubos ko na pag sinudoy-sudoy din na kamansihay. Aw, hindi mo kita daw. Oh. Ba daw, mapistik ka. Pare, may pumanit. May adagad, ani mo malay ginsiring igsudoy. Ba daw, itong trabaho. Kaya ako basudoy. Kaya di ka man tuwing nga gisusugo. Ano kung bayad pag sudoy? Ano tagig babayad hay, munguri ka kung halin bisusa. Baka di ako akot basudoy, di ka man tayo gisusugo. Badaw ini pare, waray ko na kutagi ka ng pagsudoy, nga pistiya, gabay kumuli.